gi-emphasize ni Jesus nga siya labaw ni Hunas, labaw ni Solomon. Unya kay labaw man siya, niya siya man ang Ginoo labaw gyud sa tanan. Mao na nga siya giangay paminawon, dili ta maminaw og musunod sa mga ubos sa Ginoo. Sa inyong balay kinsa may labaw didto, kamong mga ginikanan o ang Ginoo? Kinsa bay labaw ba? Kanang mao gyud paminawon, mao'y sundon, kamong ginikanan o ang Ginoo? Sa aktual ginikanan, dinhi sa atong simbahan kinsa may labaw, ang pari o ang Ginoo? Sa inyong hunahuna ba? Sa aktual nato nga relasyon, kinsa may labaw, ang pari o ang Ginoo? Pari. Sa Archdiocese, kinsa may giilang labaw, si Archbishop Palma o ang Ginoo? Sa Katolikong simbahan, kinsa may giilang natong labaw, si Pope Francis o ang Ginoo? Sa atong nasod, kinsa may atong giilang labaw, si PBBM o ang Ginoo? Kinsa may atong gusto kaing sundon ba? Kana nindot ng mga pangutanaha nga ato nang hinumduman. Apil na ni ang magsigitag ubo-ubo. Kinsa may mo desisyon ani? Ang Ginoo o ang atong mga medical experts sa kalibutan? Ato nang pangutanon kay labaw ba ya ang Ginoo? Labaw gid siya. Sa Russia o sa Ukraine, kinsa may labaw ron dito, si Putin o si Zelensky o ang Ginoo? Kana mao na diri sa unang pagbasa, niingon ang Ginoo, inyo naman kung gisalikway, gipul-an naman mong paminaw nako, ako rabay galuwas ninyo, pinaagi sa iyang pulong o gahom, nga gisunod sa mga Israelita, naluwas sila gikan sa kaulipnan tungod sa pulong o sa gahom sa Ginoo nga gidala ni Moises, ni Aaron o ni Miriam. Unya pag-abot na dito sa yuta nga gisaad sa Ginoo nga kuan na kay sila kana ganing gamhana na kaayo, uy, din aman mo sunod. Mao nang niingon ang Ginoo, gipul-an na mo paminaw sa akong tingog. Sige, ikiha ta mo na ako'y kiha ninyo. Diin man ang iyang kiha, ay, nindot kay siya gikihaan ang mga bungtod, ang mga dagat, mao'y iyang dito siya nikiha sa mga bungtod, sa mga dagat, ug ang kinapundasyonan kuno sa kalibutan, mao'y iyang gikiha. Aw dito siya nikiha ba? Dito siya nidangop ang Ginoo. Ing siya paminawan ninyo akong kiha. Masa may pasabutan niya na kung di ta maminaw sa Ginoo o di na kita musunod niya, mga guba ang atong bukid, mga guba ang atong dagat, mga guba ang pundasyon sa kalibutan, o mo krisis ang tibuok kalibutan. Karon mauna ni doon na pagi umaabot ani, kung di na kita maminaw sa Ginoo, napay daghang moabot. Kamo lago dia sa inyong balay, kamo mga ginikanan. Sige, sundagin ang inyong style nga ang kwarta gyud mo ay number 1. Nya mag-inom anang pills, magpalaygit, magpabasiktomi, magkondom. Haron lang gyud ang kwarta mo daghan. Kana sunda na. Di ba mahibong ka nganong nangabit na ning akong asawa, laygated naman. Di okay na, mutilaw bisan kinsa. Gibasiktomi naman ang bana, may naman kayong mogamit og kondom, tilaw bisan kinsa, basta lang na ay panagang naguba ang purity sa utok. Sakto dili. Tanaway niyo mga anak, i-educate gid na kay mao man kuno nindot sexual education nga gikan pag 12 years old
sultihan na unsaon paggamit anang kondom, unsa nang ato mga reproductive system, unsaon aron dili manganak, unsaon aron manganak, kana itudlo na. Pero why Ginoo? Why morality? Imong mga anak 15 anyos pa lang, 16 kasagaras mga babae, wa na virginity, wa na purity. Ang uban gani nangamabdos og wa tuyua, 14 pay edad, 12 pay edad, nagkugos-kugos nagbata, mga danghag pa kay mga naong. Tungod kay gitudluan man nga way Ginoo. Ang gipaminaw ang kana namang naas mga gisulti sa mga utrosad nga way pagtuog Ginoo. Nagpractice og homosexuality, nagpractice aning ang puyo-puyo, kanang inig kauyab yun, kana dayong sapnay-sapnay anhas beach nga nagbra og nagpanty lang ang babae, nag swimming trunk lang ang laki, mga idol man na, idol ba kay mga kuan lagi mga celebrities ay sundon sa dayos mga kanahan nga naguyab-uyab dito sa baryo, dinhis mga liluan. Sakay-sakay sa dayos motor adto sa din adto mga beach ikagabi magsapnay-sapnay sa mga kanahan dito. Mag-inom-inom man tinukhangay dayon. Unsa may hitabo? Mga lusno ang atong pundasyon. Mawagtang ang paglaom, imbis mo graduate, imbis makatabang sa ginikanan, nahimo na noong pabigat sa ginikanan, kay magsigi na malag-deliver og bata, way trabaho, ang ginikanan nga naglisod, maupay mo gastos, gatas, dayapir, og pa-check up sa anak. Ang iyang ginikanan nga nagsakit ng hawak kay tiguang na mao na mahinoy magsigig sapnay anang bata, sila didto lakaw-lakaw kay mangita pagtrabaho, mugbo na sad kay mga short, pakita-kita na sa dughan, tuwa na gitukhang na sad. Nga naman wa may Ginoo, di naman maminaw sa pulong sa Ginoo. Mo na yung Ginoo nganong gipulan naman mo paminaw nako. Makapuol ba ang akong mga pulong nga maghatag ninyo kaluwasan, maghatag ninyo maayong kaugmaon? Anha gid mo maminaw anang naang mga gasigilag tan-aw anang kwarta, kalami, gahom o kahayahay? Mao naman aros kalibutan. Money, wealth, comfort, pleasures, and honor. Kanang yung ako gi center of attraction, kanang ako gyud maoy daghag like, millions yun ang mo-like nako. Kana gusto ka itang mo-like ang mga TikTok hangtod hapit na lang managhubo nga kakita rabasag ko usahay. Bot brad loloy kita baka ni siya tanaw sa tinginig panagsa. Ngano na aron daghan lang yung mo-like, daghan na bahala nagkuan ning amo, yawa-yawa na ni basta daghan lang mo view. Wa na mo ingon bahalag way mo like nako basta ang Ginoo nalipay nako. Mao na si Hunas gi pasok ilawom sa isda, kinsa may mo like nimo didto, tulo ka adlaw tulo ka gabi didto ilawom sa tiyan sa isda kay gilabay siya sa dagat, kinsay mo like. Pero nagtuma na siya sa pulong sa Ginoo, naka-convert siya og usa ka siyudad nga dako kayo nga patyuno na untas Ginoo kay makasasala kayo, ang Ninive. Mao nang naingon si Kristo, ang Ninive mo bangon unya mo sudya ninyo kay naminaw silang Hunas. Why ni like ni Hunas? Pero kay nituman siya sa Ginoo, nahitabo hinoon ang tibuok yung sudad ni like niya. Gilabay ra gud to siya dagat. Nagmahay gud to siya, gusto na lang gud siyang magpakamatay. Pero labaw pa si Jesus ni Hunas. Daghan sang nilike ni Solomon. Nga naman, kay si Solomon naggamit sa wisdom of God. Ang iyang gipangayo, wisdom. Isa tagay kong kaalam nga. Ang Ginoo, sige tagaan ti kag kaalam. Paghatag nas kaalam, gisunod gito ni Solomon ang kaalam sa Ginoo. Sus tibuok kalibutan ni like. Hangtod good ang kanini ang katong queen sa south ni travel og katunga sa kalibutan from south to north. Amo tingal ito from east to west ba, basta katunga sa kalibutan iyang gi baktas
aron lang maminaw sa wisdom ni Solomon. Diin to gikan iyang wisdom nga gigamit gikan sa Ginoo. Sus, na usab man ang timpla ni Solomon. Kailan mong Solomon? Anak man ni Hari David. Anak ni Hari David ni Batseba, kadtong asawa sa sundao ni David, nga iyang gikabit una ang iyang gipamabdusan ang asawa niya, gipatay niya ang bana. So anak ni sa babae nga diin si David dagpakasala atubangan sa Ginoo, pero gipasaylo siya mo nang gitagaan siya anak nga si Solomon, unya ni nahimo pag yung successor niya isip hari. Tingali kining gitawag nato ba og jin unsa man ang jin kanang nasa tong dugo ba isa na siyang gene para nang imong anak o imong mama diabetic, naanas imong gene ang pagka-diabetic. Imong ginikanan himalikas, naanas imong gene ang pagka-himalikas. Ang imong ginikanan marites, naanas nas imong gene ang pagka-marites. Ingon ana ba? So kanang sala gene pud na siya, mo bitaw si Adan og si Eva na amon to sila'y sala, gitawag itong original sin. Ana asas atong gene ang original sin nga mapapas panahon sa bunyag. Maoto nga nitapot ang sala ni Solomon pag nindot na gyud kayo siyang gingharian, nga murag siya naging number 1, pinakadato, pinakamaalamon, pinaka kaning powerful. Unsa may nahitabo? Iya nasang gitubag ang iyang tawhanon nga panginahanglan. Unsa may una? Kinahanglan ang lami gyud, pleasure, sexual pleasure. Motong nangasawa siyag 700 kabuok, nangabit siyag 300 kabuok nga mga pagano. Ug didto ni apil na siyag simba-simba sa mga pagan gods and goddesses. Nga mooy gods and goddesses sa iyang mga kabit, or gitawag na itong mga pagans nga mga asawa. O nawa ng iyang wisdom, ang gisunod na niya, ang gisulti na sa iyang mga pagans nga asawa. Porting sukuas Ginoo, gilusno ang gingharian ni Solomon. Lusno. Basta di na lagi maminaw sa Ginoo, malusno yun. Kanang inyong balay, gusto mong ligon, pamilya stable, kining atong parokya mahimo ning stable, maminaw tas Ginoo, sundo nato ang Ginoo. Sa may gisultis Ginoo, usa na ni ana pamalit mog slat. Kanang inyong kwarta gamita na sa pagtabang sa kalihukan sa simbahan. Kanang tinuod yung kalihukan sa simbahan, sama ani karong kalihukan nato ni Bishop Chopilo Kamumot, Thanksgiving. Dako kay ni grasya kay ug mahitabo gini as plan. Dako kayo ang crowd, no? Ma-enrich sa grasya sa Ginoo gikan sa panigingnan ni Bishop na karon Venerable Chopilo Kamumot. Og dako kay nig-impact sa pagpalambo sa tong pagtuo kung gamiton gyud nato ang Dios non nga pag-celebrate, which I think mao man gyud ang tumong niini ngong Thanksgiving. Usara ni ka-event pero gastuhanan ngano man ang masag ang Ginoo mo imong pabayaron sa accommodation o sa kaning pagkaon na kita may muluto, so kita mo bayad, pero dunay grasya nga nagpaluyo diha. Kinsa tong mutampo niini matud pas Ginoo, akong piluon ang inyong mga grasya. Bakakon ba ang Ginoo? Dili. Natuman ba ni? Of course, di na nimo pangutan-an ang daghan kay mga tao diyang gasunod sa Ginoo. Usa ra gid testimonya. Bisan kay dinis ato na gani pamilyang ni ari diri, luha-luha gyung mata. Pader, nisaad palang gani mi pader nga mohatag mi daghan da jud kay grasyang niabot pader. Sulbad gyud ang among nag-una nga problema nga nakapastress namo. Nisaad pa lang sila. Naku unya inyo nang gituman sa upadong na mis opisina pader, mopalit na mi. Naku unya di na matuman, muundang na sad mo. Mo na basta na itong style ra ba? Og di sad matuman, muundang.
Ayaw, padayon. Gitawag na siya perseverance, consistency, fidelity, loyalty, faithfulness. Mo'y tawag ana. Mo na gikinahanglan sa Ginoo. Ana si Jesus, ingon siya, bisag ilubong pa ko siyuta, okay ra gid na nako. Di na lang ko nang milagro-milagro nga gusto kay inyong tanawon. Tanawa lag unsay mahitabo nako kun ilan akong ilubong sa yuta. Mubangon ko tungod kay naay Ginoo. Nya kay mubangon man ko, kamo sang tanan nga ilubong uban kanako, mubangon rasad. Dili tungod sa kwarta, dili tungod kay daghang mo like or mo view sa imong gipost, dili tungod kay viral ka diha, kung dili tungod kay nagsunod kas pulong sa Ginoo. So salamat sa atong kaigsuonan nga namalit og slot para sa biniris Thanksgiving. As of yesterday, nahalina na taog 3,284 ka slots. Pakpak na sad. Kani mahurot gid tingali ni. Naa lang tay siyam ka adlaw niya ang atong kuanonon kuhaonon apay 3,716 ka slots. Inyong paminaw mahurot ka ni. Na di mahurot ka jutay ra ani ang ato ganing ang ato ganing online parishioner lang daan abot na ganing 100,000 kapin niya sus og mamalit lang bisag tag 250 lang kada usa wa na ni hurot na ni no wa na padada yung mo sa inyong kuan kwarta diha niya unsa may ibugti ni Bishop Chupilo Kamomot ang grasya nga Dios nun makakita sad ta sa kalinaw or makasinati ta sa kalinaw, kalipay, kahiusa o kauswagan nga Diyos nun. Kaya kining atong kahiusa o kalipay o kauswagan sa kalibutan nga dili Diyos nun, mukalit lang collapse sama ani karong atong economic progress sa kalibutan, kay high-tech naman kuno kaita, maggubat bitang Russia o Ukraine, ni collapse lang dayon. Di ba? Alabaw na gyud og mugrabe na gid na kay padung pa man na mura og sakayo pa na mao pa may pagsugod og sila og wap amang gid na mo full blast gyud og mo full blast nang maong gubat magtakod-takod na sa mga allied forces nga mga nasod ay lusno gyud dili lang kay minilyon or binilyon ka tawo ang mga matay lusno gyud ang ekonomiya nga gipanday sa tao. Basta kwaon ang Ginoo, lusno gyud na. Pero butangi Ginoo, bisan pag nagkamangtas kalisod, magsigi ginagtubo hangtod, mohimo gina siyang prosperous nga mga katawhan. Mao na siya nakanindot. Muna dito sa inyong balay karon, gubot kay inyong balay, ay relax lang, sunda ang Ginoo. Pangitay, unsa kay gisupak na tong pulong sa Ginoo, no? Ako bitaw karon maingon sila, nya padir kaning krisis sa kalibutan na paisas, relax lang. Sunda lang unsay sugo sa Ginoo. Iso nyag mamatay tan ko, ay sunda lang unsay sugo sa Ginoo. Hadlok ka nang mamatay, hadlok man ka nang wa nay kanon, sunda lang. Nya unsa man gyud basic nga sundon, maghigugmaay lang gid ta. Kana bitang naghigugmaay, wa ginay krisis ilang kinabuhi, no? Wagi krisis, bisag di na sila mangaon, lipay kay na sila nga magluspad ilang mga naon. Basta naghigugmaay. Ana, ora na itong buhaton ko, maghigugmaay lang ko tagod. Kamo sa inyong pamilya, paghigugmaay mo, ay mo pang sig-away anang kwarta. Paghigugmaay, ingna dayon nga, you and I, in crisis, but in love, ay sus, malipayon. Ako bitang uyab sa una, eskwela pa mi. Ang iyang kuan, ang iyang kwarta, 50 tabos na lang. Wa mi snacks, igawas na mo, igulis ilaw. 1.25 may plite. Ang sao maron ani, ihatag nako akong piso. Nya kayang plite sa nako ngadto, piso man. Diwa na ko'y plite. Ay niglakaw niya ngadto. Lakaw din ko padong sa amo, 4 ka kilometro. Yang anong galakaw man kong malipayon, nakahatag kong kalipay sa akong gihigugma. Oh, di ba? Sana all.
Resulta gibuwagan ra man gyapon ko. Sige na, manindog na ta. Mga igsoon, ang kaalam nagagikan sa Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa kalinaw ug kahiusahan sa simbahan nga nagpanaw tungod sa ebanghelyo ug alang usab sa mga katuyuan sa atong Santo Papa, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga nangulo sa atong nasod nga nakasinati sa kalisod nga makalahutay sila sa ilang pagpakigbisog sa kawadon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga biniyaan ug sinalikway nga ila nang makita ang kahayag sa Dios nga nagdalag paglaom alang kanila nga gibug-atan sa ilang mga salat, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang kanatong tanan nga makigsalo sa bangkete sa misa karon nga atong madawat ang grasya ni Kristo diha sa iyang lawas ug dugo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmapuslanon ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadaotan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa kapahulayan dayon sa mga nangamatay ug nga si Kristo mismo ang mudawat kanila sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Ginoo nga labing halangdon, gamhanan ug mahigugmaon, ikaw ang tuburan sa tanang grasya. Dawata kining among gipangamuyo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.